Liang girang bagong pamot mo sug ganang sili boss. Sili. Liang girang sili. Liang ginang sili pambot mga gaon. Ga liang girang sili ga di gina mahimo ga. Sili ge ilihi gina na ga. Diba? Gano? Li. Bagong sili. Loh, anak! Ha? Di pa mal dito! Kaya nga, yun lang ang kunat ka noon. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Kabuya pa daos Titanic agaon. Nakalingkawas ang duha. Kalingkawas ang duha. Salamat dito na gawad eh. Sabi na masurtiha gini nyo. Ken, wag kita kape ng sao, Ken. Wag mo kapit og sao gad. Sabi nga na tagabot ay. Wala gyud. Mga gaon, magpadugo na ito pambot mga gaon. Mga gaon, ato na tistingan o kadar. Patay para boy na so magdosok. Debuntis. Pabuinas na ko ni Nay Mabdos. Ay lagi pa daol habi kay Kaya ay lagay sa tanaw te kay. Maliwat sa kuha ang bata. Kung magsige siya tanaw sa akwa. Kay mga gwapo. Amin ako, permente siguro bunalas amahan. Mga gaon, daga na. Daga na lang mo Titanic. Sinay. Island life and the vibe is right. Dancing in the street till the morning light. Sweet music. Madugwa sa. Sweet music. Kana madugwa naman. Ay tama sa. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. mapagod na ako. Ay makita. Waka ko ako ah. Ay makita kanti. Mata. Mga gaon. Mga aon ako no. Ingon si Pablo nga gipos anak ko no. Agad, pustan man ko ako nakuha sinsiyo. Pustan to nagsili ay. Hindi sila mahin. Dara magod. Mga gaon, eating na. Dire ka Mike. Liang girang bagong pamot mo sug ganang sili boss. Sili. Liang girang sili. Liang ginang sili pambot mga gaon. Ga liang girang sili ga di gina mahimo ga. Sili ge ilihi gina na ga. Dire manli. Liang sili. Sili dire. Manli. Magangin tanan. Manli. Sili manli. Ay siya kay nagkuha pa og sili. Sili manli. Dakuan naman makita ko. Dire. Sili bad. Mana si Dudong. O si Rami. Dire. Liang sili. Duha mo bro, kay maybe mo ta. Basta amigo duha. Yo, what's up? Duro dai. Dire. Ano? Li. Dakum sili. Loh, anak! Ha? Di pa mal dito! Kaya nga, yun lang ang kunat ka noon. Balik lamu dito ka pa. Balik pa to. Takbo ka. Bahala mo na, basta BBO, nahakot na. Bahala mo na. Ganyan mo gambi. Grabe. Sige mo mga tawa, baby. Ano, ano eh? Grabe si baby, una sudan nun. Takto na ba? Ikaw ba, napakaon, sige mo din. Pundok na kamo to. Magawad, papas wala gawad. Mga gaon, papas yan. Waka abot sa lidik. Grabe, gitilok ako eh. Grabe.
Mga agaw, mapanalidik, ibabalin ko sa pikas. Bako na sa biko noon. Balik sa big. Grabe. Grabe si Bibi, wag yan po na pusog. Di ba, lesbi ka, soy? Grabe. Tupan si Bibi. Partner, tulungan ka, partner. So, what is usapan nito? A few moments later. Mga gaon, luto na tong itik. Mga gaon, bubudas. Mga gaon, iting na. Asa may itik ka na ba? Libuga sa itik ka ni. Kunti? Wala ka dako. Kanino? Ari mo dito. Sige, lagi dong. Wag yapon tagpo sa sili, oh. Ano migo ni mo? Wala mo tagay sili lagi. Migo ni mo? Ano ba? Sa naman. Sabi ka doon, ang tanang na ni. Kay. Grabe, oh. Hutay na. Gubot, gubot kayo. Ano nga? Bra, Leo. Bra. Yo. Bitaw. Udah. Naka-idea da. Lupo itik ko. Buang itikan sa. Kani. Grabe. Nanglabtik ko. Grabe labtik pa buhi pa siguro ng itika. Tan, tan. Kahe karon. Subaon ti karon balik. Kay mintihon ka no? Ino nga. Bigay na nga bi. Wala ko, tan. Ang sabi ta. Jom. Okay, di ka kapuksit gahe kay yun. Kan lagi wala. Nah, terus nih kayak pare sang Red Horse, yuk. Data ning gahe, ano hapon kaon. Wa sakton ni. Na kay usapon ba? Gahe yun. Mga agaon, ledik na, wow! Kaya busuga mga agaon, kaya kaduhanan ng kaon.